Pipila ka lugar sa California ang lubog gihapon sa baha epekto sa walay puas nga ulan ug atmospheric river nga miigo sa US West Coast. Sa drone video makita kining mga sakyanan nga nanglutaw gumikan sa grabing baha sa California. Apektado niini ang Southern ug Central California hasta ang Pacific Coast south of San Francisco. Kini nakuno ang grabing epekto sa cold weather sa lugar ug ang torrential rain ug gihapak pa og atmospheric river. Kusog nga hangin nga advisories ang nakataas sa California gikan sa border sa Mexico hangtod sa Los Angeles ug San Francisco Bay. Nakataas usab ang winter storm warning gikan sa taas sa mga bukidong bahin. Among storm mauna ang ika-12 nga gitawag og atmospheric river nga miigo sa US West Coast sukad Disyembre sa miaging tuig. Matod sa NWS Weather Prediction Center nga ang storms epekto sa Pacific Cyclone nga mas gipakusog sa low pressure system. Gidugang sa NWS nga moabot sa 7.6 centimeters ang ulan sa coastal region ug Southern California. Dungag pa ang 6 inches nga ulan sa paanan sa mga bukid.